furniture sa Aurora, sir. Katong niaging si Mana daw ko nag-order. Abot alis police ka kung nag-order. Ani na lang ma'am, wala dyan order sa ano? Ngayon lang sa kanamo na the picture kay para pamatuod niya. Napod may ka-report sa opisina man ba kay makasaban ng good food niyo, wala may ka-report. Nga ning anhi mi dari niya wala dili mingon ka nga wala ba order. Ayo. Maing buntag. Dari ang balay ni Ma'am Gloria. Huaven? Ah, siya. Nangita mi ni Ma'am Gloria. Oh no! Ma'am Gloria Huaven. May buntag, Ma'am. Ma'am Gloria Huaven? Ah, ma'am, namituyo ni mo, ma'am? What? Ikaw sa Gloria pa? Bali, plano ka nga mo kalitay o ano? What? Kaning cabinet? Saan ka kabinet? Cabinet daw nimo. I-install pa ni siya. Bali, separated siya ba? I-install na mo dari, ma'am. Bola lang yan. Namo kay kabinet eh. Ah? Mahal ka eh, nagplano mo ba ng uli? Pilay ka, ano kay cabinet dira? Nakuha? Ano siya? Pero saan mo Wala nakuha? siyang kabinet pero Oreo daw yung ngalan. You serious? Ngayon, Mahal man kayo Pila, eh. pila? Wala man ko niya na akong muraon. Sila mo yung gusto may pagkanaon kay. Kuhan lagi. order ba nagbalik ang cabinet mo? Ikaw ba nag-order ani sa ES Furniture sa may Aurora? Oh no! 20,000 pesos. Furniture, wala man ko niya nag-iis furniture sa Aurora, sir. Sinungaling ka! Kapag niaging si Mana daw ko nag-order, dahil mo daw di pa What? Abot kay Cagayan de Oro City pa ang ano. Ulo Ay, ay. karon na naabot na siya na. Wow naman! Di pa deliver diri sa imo ha. Ikaw man kasi Ma'am Gloria no. Ako, pero wala akong order ay. Paano masabi? Wow, ganun. 20,000 na ba yun? Abot alis police ka kung nag-order. Abot alis police ka kung nag-order. Huwag mong subukan. Kapag niaging si Mana pa daw ka, kano sa kana ka og ano? Oo. Ato din si Mana, pero ako nag-order. ES Furniture ma'am, maka-order daw ka dito sa Wala na ko'y cabinet. pirma. Hmm? Akong sino. Na dari ang document. Oh no. Gi-orderan. Dala na mo. Bali, cabinet na siya, install pa niya siya. Man dapat pwede na, dahil mo yun ibutang. Pwede makita ang ano daw, ng kaigo ba? Basta na kwarto, ma. Hindi man eh. Wala ko nang order na sir. Narabad dari ang item. Hindi man na. Lagi akong ikuha. Sa kwarto, pwede ibutang mo. Nakakawang Parang may problema ka. So weird. Ani na lang ma'am, wala dyan order sa ano? Atuan na lang, okay lang ni mo, nga pagkamahan lang ka na mo. Hindi ko so utang ko yun. Opo, bali kung ingon dyan ka ma'am, wala dyan ka order ani, mga tong buhaton, pagkamahan lang ka na mo, din picturean na mo na ang cabinet sa sulod. Hindi ko dawag anak ko. Wala akong order. Ang dili ka na mo ibili na lang mo, picturean na lang na mo, kaya kung ingon dyan ka nga, wala dyan ka order, ibalik na lang na mo ang item. Ngayon lang sa kanamo na the picture kay para pamatuod niya. Napod may ka-report sa opisina man ba kay makasaban ng good food niyo, wala may ka-report. Oh no! Nga ning anhi mi dari niya wala. What? Dili mingon ka nga wala ba order. Siya ba?
O, documented na noon siya, ma'am, pero need siya nga mag-perma lang sa budget, ma'am. Oh, no! Item. Oh, tanaw lang natin, ma'am. Mahunga lang ni ma'am. Kay department sa documents ko. Okay ra? Budget ka kaya. Huwag mong subukan. Sige na. Okay, igo raman may magpa-perma, ma'am, nga pamatuod raman nga nga dili imuhang order, nga wala jud kag order kay. Ibalik lang po na mong item, ma'am. Kay para na lang may ka-report sa opisina. Ali, ma'am. Budget lang kaya. Sige po. Nabitaw kay pamilya na rin, ma'am. Kasaksin po na sila. Saksi man imuhang pamilya, dili lang man kay ikaw. Okay? Yan na ako dito may guli ay nga item, sir. Anak ko may uli ay? Saan nakuha ay? Sa uwan, pagadian man daw to siya, furniture shop food. Nga. Kani sa ES Furniture ni ma'am, sa Tirira ni Aurora. Dali ma'am, budget mo kayo. Hinilak na naman siya ma'am. Ilan kayo, sir? Dako, sir? May pag-ilan ko 6,000? Problema lagi sa kailangan siya uli ay. Inisit kami mo Suot na lang diyan. Pagsuot na lang diyan. Kung saan yung plan ulit ng isang cabinet? Anong mga? Ay na. Kay nalang kay Permahan na. Pwede ikaw ako rin na. Ano naman? Ano na mo? Sige po. Surprise! Happy birthday mo! May sa prank lang ba? Surprise delivery for you pala. Alright, ready? Itong kantahan si ma'am. Happy birthday to you. Alright? Happy birthday To you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Alright, so happy birthday mo may sobrang birthday day ni mo ron. Joke lang di ay ma. Dili ka. Naghilak na siya. Dili ka. Happy birthday. Dili day cabinet. Kadili surprise delivery for you. Hilak na si ma'am. Nasayot ka ma'am. Yung kalay maluha-isluha na siya sa kalipay na. Nagdahong ba ka ma'am? Nga na yung maabot ka ron. Ngayon ani. Nga surprise para sa mo ha? Happy birthday Wala dyan. Isa man imong gibati ma'am. to you. Alipay ko kay. Huwag ko magdahaw ngayon. Ani
ba di ay nga akong gidahom nga at na pugog pautang. Alright, palakpakan naman natin siya. Salamat kayo, sir. Salamat kayo. Wala pa naman yung viral. Kung bayad na ng kwarta. Alright, joke lang po. So happy birthday once again. Alright, so good morning ma'am and good morning sa tanang tao nga na dari karon. So ma'am, basta natingala ka, okay sa mi. Anyway, magpalaila pa mi. We are from Everything Surprises. It's a prank day ma'am, dili di cabinet. Na-surprise na ka? Wow, sana all. Na-surprise. So happy birthday once again. So anyway, nalang dahil sa ka-special person na gusto ko i-greet today of happy birthday! Para pa naman natin siya. Okay ma'am, sa inyo na nilang kaniya ka-special. Inga na ni kaniya ka-palangga. Inga na ni kaniya importante sa iyang kinabuhi. Bisantod, wala siya diri ma'am, is gusto niya ipa-feel sa mga palangga kay kasaya. O gusto niya ipabati sa mga wala siya nakalimot sa mga adlaw na tawhan. Bisantod, wala siya diri ma'am, is gusto niya nga makasaulog sa imong birthday today sa ihon ani nga pamaagi. Alright? Happy na ka ma'am? Kahila ko na sa'yo ma'am, TV lang. Nasahid ko nga kanang imong luha is luha na siya sa kalipay. Okay? So syempre birthday ni mo today na siya mga special gift. Aside na rin nakaset up sa van. Excited na ka mo dawat sa mga gift? Excited na ka ma'am? Wala kayo lang, iwilat to yun siya. Anyway, dili na nato dugay-dugayan, dili na to lakayang lang ngayon. Sugdan na nato hatag mga special gift. Since birthday ni mo today ma'am, ingon ani ka bongga imong birthday karon. Na siya gipadala sa imuha na 1 dozen bouquet of roses with 30,000 pesos cash. Happy birthday! Wow, sana all. Ma'am, mga upat lang ang mga pwede na. Joke lang. Anyway, happy birthday. Happy na ka ma'am? Sana wow. 30,000, sana all. Mahilig bahin nun niya ang mahilig duman. Ay, tanda siya mga kadumag mo. Okay, kita ito. Siyempre, birthday ni mo today. Inani sila ka-sweet sa mga ma'am. Inani ka-sweet sa ma'am. Nasab sila gipadala sa mga 2 boxes Dunkin' Donuts. Happy birthday, ma'am! Wow, sana all. Tigana ni mamay. Okay, syempre, birthday ni mo today, dili lang kay kana. Sweet gini sa imuha ni, sa kay gipadala ni. Tapos siya gipadala sa imuha mga kakanin sa Bilao. Happy birthday! Dali na lang. Grabe ka bongga. Wala na yung silak si ma'am. Okay, so happy birthday po. Siyempre, birthday, every occasions, di gini siya mawala. Especially birthday, na gini siya kanunay. Nasab siya gipadala sa mga ma'am nga, red ribbon cake! Happy birthday! Wow! Sana all. Wait lang, kaya bisod. Gawin lang sa natin itong mga. Okay, so happy birthday po. Ma'am, kamala na kakisag-hatag galing nga surprise? Napanibana? Man imong banaran? Si sir. Ning lakaw. Kaya siya ning lakaw. Kay siguro, para dili mahalata nga tagaan ka niya kinganani karon. What do you think, ma'am? Yung bana, makahatagan ni? Ano man? Gamig linggo, oy. Uy, waka na sayod. Nara ba siya yung special letter? O, dira lang, ma'am. Nara ba siya yung special letter? Basin siya may naghatag ani. Okay? So, may bawaan na to. Unsay tawagan ninyo, ma'am? Sa imong bana. Ha? Wala? Sure ba? Ay, kaulaw. Ha? Angga? Unsay angga niya? Yoy? Doy? Ikaw? Lo? Glo. Si Yoy ug si Glo. Sana all. Doy, sorry. Anyway, dili na natin dugay-dugayon para mahibawan na to. Kinsay gahatag ka rin nga surprise. Ako ang basahon ang letter, ma'am Hadra. Glo yung tawagan mo na. Hilak man siya kita o dara mama. Tumay buutan nga asawa. Glo. Ay, ngilak na siya.
Happy birthday and I love you. Amping ka kanunay, ning lakaw jud kog tuyo kay kabalo ko nga dili ka ma-surprise ug naa ako dira. Amping kanunay, kay importante kayo ato ang lawas. Nagmamahal ang imuhang bana na si Sir Doy. Palakpakan naman natin. Wow! Grabe ka sweet sa aswang. So, ang kapadala na nga surprise, ma'am, imuhang bana. Masa may kasulti naman sa imong bana, ma'am, nga. Gitagagay nga surprise na pagay 30,000 sa bouquet. Ay, magpasalamat yun ko niya. O daw siya manggani, yun may naghatag. Pagkaduhaan mo si ma'am. Dili ka sure, ma'am? Hindi ko sure, sir, kay wa mo gud may kwarta, kabalo man ko nga, ug na siya ay kwarta, kanang igo agad sa among gastuhon niya. Asa man siya 30,000? Ay, basi nakadaog or unsa ba? Parang boss ug Macau. Ay, basi hindi ay, ma'am. O, ihajid ng gitiguman para sa imo. Balakan siya. Balakan siya. Hindi katuhuan, sir. Di ka tuwan. Digin mo to si ma'am. Nga di ako kabutuo, ma'am. Amuli na lang yan eh. Di man kabutuo sa sender. Di na lang nato ni padayon, no? But anyway, happy birthday once again. Joke lang po, ma'am. Naragit ang naghatag nga surprise. Diskumpiyansado, magit si ma'am. Dara. Okay. Tumay buutan nga mama. Happy 60th birthday, ma. I thank God sa gasa sa kinabuhi ug sa laing nasad nga katuigan ug mayong panglawas nga iyang gihatag kanimo. Ampingi kanunay ang lawas kay senior na ka. Akong giampo kanunay sa Ginoo ang daghan pang katuigan nga moabot og mayong panglawas permi og sa tibuok pamilya. Laban lang jud tas pagsulay sa kinabuhi, ma. Layo man ko, wala man ko dira. Remember kanunay nga love kayo tika. Kamo ni Papa. You deserve all the love, ma. Love kayo kanamo. I love you, Mama, and I miss you. Hope nalipay ra kas akong pa-surprise. Hehe. Enjoy your day, Mama. Mwah. I love you once again. Nagmamahal ang imuhang anak na si Ma'am Malin na nakakaroon sa Taiwan. Palakpakan naman natin. So, ang nagpa-surprise ani Mami si Mwading anak na nasa Taiwan, nga si Ma'am Malin. Si Ma'am Jermeline Puaben. Okay? Nasa sa Taiwan karon, ma'am. Layo siya. Pero wala gyud siya nakalimot sa imong adlaw nga natawhan. Sa ingon ani nga pamaagi, ma'am, at least iyaha jung ipasinati sa imuhang special kay kasayaha. Alright? So this time, ma'am, kabalo naman ta kisigahata ganing surprise which is imong anak na sa Taiwan karon. Okay ra mangayo mi unsay moy kasulti sa iyahang gihatag nga surprise. Unsa sabi mo ang response sa iyang letter nga gisulat para sa inyo. Dali lang, ma'am, pinaglantaw siya. Sige po. Ay, Malin. Wa ko magdapunday ngayon ani ba di ay ang inyong binardihan nga ihatag nako. Ug salamat kay day oy. Wa jud ko nagtuo nga ina. Ako nagtuo day kay nani ba di mo kandam nako day. Salamat kayo day. Salamat kayo. Wala din mo papa dahil ko sa Aurora. Nananghit na ko na ako. Na siya'y paliton. Dahil mahinaot ko nga. Sana ka sa layo. Isipon akong niya ka dili sa kondol. Tungod ani mo mga gasan ako. Kasi sinta na ko katuig karon. Salamat kay dahil. Dili matwigip sa buong akong kalipay. Inaanak ka dahil. Imo paghandog sa akong sa 60 anyos. 60 anyos na katuigan sa akong kinabuhi.
Manghinaot ko sa Ginoo dahil nga tagan ko taas ang kinabuhi. Pero makalagad ko ninyo ako mga anak. Sa akong mga apo, bansa kong mga igsuon. Tanan, kung gustong mangayo sa akong pag-alagad, akong paningkamutan. Dahil, salamat kayo. Salamat nga dito yun. Akong salamat ni mo. Ang Diyos daday mo magbaos ni mo day. Salamat day ha. Salamat chukay day. Salamat sir. Palakpakan naman natin. Alright, so daghang kayong salamat sa imong manindot nga response sa mong sender ma'am, which is imong anak na si Ma'am Manlin kinakaroon sa Taiwan. Nasayod ko nga kanang imong luha ma'am, is luha na siya sa kalipay kay tungod wala ka nag-expect nga na ingon ani nga celebration, no? Ingon ani nga gift nga ihatag sa imong anak karon sa imong hay kasay sinta ka tuig. Okay, so sige lang ma'am, mag-enjoy ta. Nasayod ko nga kana nalipay lang ka, no? Express lang nimo. Bisan tod wala imong anak ma'am, at least di ba? Sa ingon ani nga presensya is na appreciate nimo nga wala gid siya nakalimot o naka-celebrate sama ra gihapon nga naa siya karon ma'am. Nga nakasaulog sa imong adlaw na taon. Once again, palakpakan naman natin. Happy birthday po. Okay, so this time, since birthday ni ma'am, napakay mga anak na ni ma'am. Okay, ang mga anak, mangayo ko, unsa man iyo ang mga birthday wishes para sa inyong mother. Ingat ra si ma'am, anak ni ba? Ali. Apo daw siya. Sige na, kisa man, mga anak. Sige na, kabalo bitaw mo no. This is the chance na para makasulti ta sa atong ginikanan. Kay talagsara kay nainani nga higayon nga tagantag privilege na makasulti sa atong gibati. Unsa atong birthday wish para sa atong ginikanan samtang naa pa nga makadungog pa, no? Lami kay mo sulti og I love you kay nasayod ko lahi ang kalipay nga makadungog pod ang ginikanan gikan sa ilang mga anak. Okay, so now, kisa may muna. May buntag na atong tanan no, ilabi na gyud sa among pinalanggang inahan nga nag-celebrate karon sa iyang 60th birthday. Ma, maayong panglawas kanunay o hinaot unta mga magmalipayon ka sa surprise nga gihimo nga ni Malin o hinaot unta mga bisan man og kanang nag-uul siya kay pabayron siya sa 20k nga kuan cabinet. Dayon, salamat din kay tanan ninyo sir sa inyong pag-anhi dinhi o maura happy birthday ma, I love you. Kiss mo naman si mother. Palakpakan. Alright ma'am, salaga kayong salamat, no? Napaka-sweet na anak. So now, kinsa pa man? Sige na. Kato, Ano ko kabalo mo kanta? Bitano, I will take this opportunity to say this to you, to my one special of my life. So, kanang ganiya kabalo naman ko ani wala ay gahapon pasad ko kabalo or atong kuan the day before gahapon kay wala man gud ko istorya ay ani ako right so nakabalo din wa ko nagsaba ni mama matong ganiha nakisabay ko nga kuan na ay cabinet or mag-uli siya og item. So, ako ang message nimo ma, wala ko nagsaba nimo maski sigag ingon nga naka-detect na ka nga naay kuan naay buhaton para nimo nya. Kuan man, diingnan man ko nga dili pa sa baon nya. Gusto ta ko musaba nimo kay kabalo ko nga emotional kaayo ka then mo to nga kuan kanang wala jud ko ni saba then pero nagmurag nakakuha na siya ato nga naa surprise. Dili na lang ako tason. Happy birthday ma. I will take this opportunity to say nga usahay mo ingon man jud ka nga ang imong mga anak dili ko no mo suporta nimo tanan. Dili man gud sa tanang higayon nga. Dili sa tanang higayon nga. Mo suporta mi. Labi na pag-abot sa problema, dili man sa ingon nga wala man ni suporta nimo. Sa unos lang iniabot sa tuwang kinabuhi. Ako na dyan mo ang maestrohan diri sa balay kay kita na may permentim habilenso. Kita rin magkasinabot din mo ingon ka na ako nga. Ako day bahalo dili ka kabalo, dili ka ganahan maminaw sa ako ang ipang istorya nimo. Mo istorya jud ko nimo kay ikaw ra jud na akong maestoryahan din.
Si Riami, wala diri, yung ate, wala dinhi. Manang ikaw, kung istoryahan kami dinhi, kami may nahabilin sa balay, magsige lang gud may istorya ni mama, unsa yung mga problema. Diri siya, makikistorya na ako niya. Ako kay, ma-stress na gud kay ko, dili kayo ko ma-one bita, ma-pressure ko pa kay, daghan kayo ko gipanghuna-huna, kanang busy ko pa din. Gusto jud kina ako nga tabangan si mama, pero munang usahay mo, ingon na lang siya nga, ang yaha ko ng mga anak, wala ko nung idapig niya. Then, dili man sa ingon anak god kay kami man kong mga anak ang amuha man god nga balance ang amuang treatment. Dili bang niya sa ingon nga ipakita na mo ni suporta mi ni papa ni kampi mi ni papa ni kampi mi ni mama ang amo nga balance ang amuang treatment nila para ba nga kuan dili mo ka ingon si papa nga inyo lang gid nang ikampihan sa inyong mama ana bitaw di pag makaingon si papa. So sa tanang mga problema nga gipang istorya ni mama sa ako kabalugid ko nga daghan kayo kung plano bitaw unsaon siya pag-comfort unsaon siya pag-heal bitaw nga unta makuan siya kanang mura pod unta mawala-wala bitaw sa iyang buot pero kuan man gud kanang the more man gud nga mukuan ko niya mo in touch ko sa problema nga iyang i-share mura man gud siya mulala then mo nang kuan na lang nga mohilom ko pero deep inside bitaw manuma nagsuporta jud minimo deep inside man gyud dili lang gid siguro na mo ma-express tungod kay og the more man gud nato ang bitaw atong i-touch kay mura siya kanang og mulala siya tapos kanang muratag kanang mawala na hinuntag unsay maayong buhaton kay murag na concern na kaayo ta sa tuwang mama so kuan kanang dili lang kay nato siya mapa-feel pero sa tinuod lang gid maka nang imuhang gipang istorya nga imuhang mga anak wala ni suportag wala ning kampi nimo na dili jud na tinuod dili jud na siya tinuod ma so unta no malipayon ka karong adlaw o dili na unta kay ka maayong maghuna-huna sa mga problema unta imong lang pangitaan atong mga pamaagi bitaw kita mga pamilya may laing magtinabangay so mora na siya mga naara man ni perminted and dili lang pud ta palabis ato ang mga unsay ato ang nahuna-hunaan niya dili sad bitaw masakit sad bitaw namo nga isip isa ka mga anak sakit sad bitaw namo nga moto ang mama kay dali-dalion ra pud tag istorya nga dili mao sakit sad biya so kami na lang po'y mag-adjust kay mosabot minimo pero unta magsinabtan ay pud tag unsay mga feelings pud sa mga anak ug sa relasyon sa anak ug sa ginikanan so para pud sa nag-surprise ani kay Tita Malin daghang kayong salamat sa suporta po daghang kayong salamat sa imong walay puwas nga pagsuporta sa tuwang ginikanan ug sa tuwang kalisod bahala pobrita ang importante lang gid unta nga wa kay kwarta pobrita pero ang importante nga magkasinabot lang gid unta tanan unsaon man tanang walay kwarta dili ta magka financial dili ta magkatinabangay di ba wala ara na siya bahala pobrita ang ato nga malipayon ta din magtinabangay ta maginunungay ta sa atong mga problema unta ato nang mabuhat dili man kita perfecto pero pang hinaot lang pud ni siya nga kitang tanan magkasinabot tita daghan kayong salamat og sa organization nga nagkuan ani ang nag-surprise ani sir daghan kayong salamat ninyo dayon ora siguro og sa tanang po mga nag-effort sa mga iyaan side sa akong mama ug sa akong papa ug sa mga kaigagawan ug uban pa og sa mutnas labi na sa mga tanang naa dinhi daghan kayong salamat sa inyong pagipag-celebrate namo daghan kayong salamat dinhi na lang siguro taman og daghan kayong salamat tita Palakpak naman natin. Kiss mo naman si Mother. Kiss mo naman si Mother. Ayan. Thank you so much, no? Actually, normal sa family nga natin mga problems, di ba? Para dili ta ma-stress, dili kayo ta ma-pressure, i-entrust na to na samahan. I-entrust na to sa ginawang tanan ba? Kinasahit ko na every problems na ginahatag sa Ginoo sa tuwa is naanay solutions, no? Ma'am, sige lang, nasayod ko nga ang gihangyo ni Ma'am. Kasi ngalan ni Ma'am? Basta ni Ma'am. Panaghiusa iyang gusto, no? Pag sinabtanay, isa ka relasyon sa ginikanan ug sa anak ug sa mga anak sa tibok pamilya nga magkahiusa. Sige lang, kay nasayod ko na part ni sa process sa tang life na mas strong pagid ang relationship ninyo, na mas maband pa mo. At least, di ba, sa nani paagin kana na speak out nimo para at least ang lahat is aware, no? Na
naay gilong na unity ang pamilya. And I believe na this is the way this time para sa reconciliation doon sa manggaling mga problems or any circumstances na nabot sa inyong family. So ma'am, happy ra ka. Happy birthday once again. Palakpakan naman ulit natin si ma'am. Okay na, okay sa paman, anak. Nana? Okay si sir, ako naman si sir. Yang bana. Sige, palihog lang sa akong tawag ma'am, Dayan. At to sa kinsay gusto mahatag og birthday wish para sa celebrant. Sige na po. Ini. Bisan kinsa ninyo dun eh. Doon sa pamilya, igsuon, pag-umangkon. May buntag, ako musbon, may buntag na itong tanan, uban sa kanang mga igsuon ako. Side by side. Akong pasalamat og nato sa akong igsuon, manghod. Abot aning 60 ang iyang edad. Bisan pa man sa mga daghang problema nga mosulay sa akong kinabuhi, makuan na gyud pasulbad ra basta kinasing-kasing natong paglanok sa Ginoo. Amen. Ako pasalamat sa iyang ako pag-umangkon. Usa siya nga nagmahal sa iyang inahan sa iyang tibuok nilang pamilya. Bikin kami wabi kalimutan o kung sa iyang mga plano bahin siyang mama. Kami nagpasalamat kay mi, nalipay mi na nakalungog ni nga inana ang may tawag. Kasi adlaw bahin siyang mama. Daghang kayong salamat siya. Salamat kaayo. Daghang paunta nga mga tuig na mabot sa iyang kinabuhi. Uban sa iyang tibuok pamilya. Kiss mo naman. Okay, palakpakan naman natin si ma'am. Alright, so thank you so much ma'am sa mga manindot kayo ng birthday wish para sa imong sister, no? Talagang kayong salamat po. And then, kinsa pa man? Naman si sir, ang husband ni ma'am. Sige na, or bisan kinsa sa inyo ha. Okay ma'am, so your mother is nag-celebrate sa iyang ika-60th birthday. Kung sa man imong birthday wish para sa iyang birthday today. And then, kung sa imong ikasulti sab si mga sister nga managatagal nga surprise. Mayong buntag sa tanano. Ma, happy birthday, ma. Salamat kayo sa tanan mo. Yung pag-atipan sa pagkakas ko. Salamat kayo. Malin, salamat kayo, Malin. Punta mapiskay ka, Permi. Yung tagaan pa kag may paglawas sa Ginoo. Salamat kayo. Alright, sila ka kayong salamat no, nasalit ko nga ka ng inyong luha is sa tears of joy, no? Luha sa kalipay, syempre, sige na rin ang pamagi at least, di ba, maka-express taon sa natong kalab ng parents. Alright, kinsa pa man? Kaning na dari, mga nanghihilak na, nga sister ni, yan sa man ni. Relatives, pag-umangkon. Sige na po, ma'am, alima. Sige. Alright, ma'am, so this time, nag-celebrate si atong celebrant, si Ma'am Gloria sa iyong ika-60th birthday. Kung sa man imong birthday was para sa iyong birthday today? Mayong buntag na itong tanano, akong iwis, akong igsoon, manding, happy birthday, o hinawag nga daghan pang katuigan, nga makabot sa imong kinabuhi, uban sa imong mga anak, o limanoy dudoy, o kapit lang kita manding sa Ginoo. Di man gid magkawa na itong mga problema, mabot sa itong kinabuhi. Pero ang Ginoo, naragyod kaninay, nakuban yun nato, o I love you, manding. Wow, palakpakan naman. Alright, sila ka kayong salamat ma'am. Lamig kayo sa pakiramdam, di ba? Na makasulti na kayo labi sa kahigsuan. Sige na po, dito ma'am. Igsuan po ni? Pag umangko ni. Okay, sa ma'am, may muhang iyaan, nag-celebrate sa iyang ikasay sinta katuig. Unsa man imong birthday wish para sa iyang birthday today? Akong way sa akong ante nga. Pagaw lang mo. Akong way sa akong ante nga. Tagaan pa siya. As pang kinabuhi o magmalipayon. At diba? Yeah,
Palakpakan naman natin. Alright, so thank you so much. Napabaylain mo hatag ang birthday wish dira. Oh, si sir, yung papa. Okay, so this time, marag wala na may muhatag ang birthday wish na pa. Alright, so thank you so much everyone, especially sa tibok pamilya sa mga anak, sa pag-umangkon, sa mga igsuon, nga naghatag og birthday wishes para sa atong celebrant. Ug nasayod ko nga grabe ang kalipay ni ma'am, no, sa dihang nadungog niya ang inyong mga birthday wish this time. Alright? So nasayod ko ma'am nga ang tanang birthday wish na gusto nila mahitabo sa imo is i-grant na sa Ginoo, no? Kaya nasayod ko nga ang Ginoo walay imposible. Gawin niyang piswid lang lahat. Alright, so this time, di lang kay kanina end atong surprise. Since special kay imong birthday today, ma'am, nagi-prepare nga harana. Isa ka song ang imuhang anak para kantahan ka. And then, aside from that, para mas extra special pa gyud, atong i-dance si ma'am og sweet. So, puli-pulihan na to og sayaw. Sweet lang, okay? Simple ra kayo, bailihon lang nato si ma'am. While giharanahan siya sa ato ang singer. Alright? So, palihog tindog, ma'am. Ay, anak. Sige na po. Sayaw. Wait lang, ma'am, ha? Sayawan na. Kung nangangarap man din ang buhay na makulay ang tatahagin. Minsan ay madarapa, minsan di na iluluha. Di ka na maninindig, pagkat sa buhay mo ay may namamahal pa rin.
na mahalta. Alright, so thank you so much partner sa manindot nga song. So ma'am, nagustuhan rin mo ma'am? Hi ma'am. Nagustuhan rin mo, grabe no, grabe ka special. Grabe ka bongga yung birthday celebration today. Sa imong ika-60th, propaganda po, di ba ma'am? So na, di lang kayo kinagyan na itong surprise. Siyempre natin cake. Sa itong abrihan ng cake din. Kantahan na itong happy birthday si ma'am, alright? So okay ra, hamiran ko tanan dali mo sa kilid. Sige, kamo tanan, sige po. Ang nakabutang sa itong cake. Happy 60th birthday, Mama! I love you! Palakpakan naman natin! Happy birthday! Ready? Kantahan natin happy birthday! Clap your hands, everybody! Clap, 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 clap! Clap good! Ready? 1, 2, 3! Happy birthday to you! Alright! Happy birthday to you! What's up, good? Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Palakpakan naman natin si Ma'am. Alright, happy birthday po! Ayun sa maghawa kay mga kantahan ka na tagbalik. Ma'am, since birthday nila today, ang sama nimang birthday wish para sa mga adlaw nga natawhan karon. Mayong buntag otro sa tanan ang akong i-wish sa akong birthday karon nga kanang malinawon ang pamuyo sa tibuok na mo pamilya o ang Ginoo gyud ang mga akong pamilya sa akong birthday. Iyang ihatag ang akong pamilya o nga doon na pag-idot ako yung taas na kinabuhi para sa akong pamilya o sa umabot na kong mga apo ko. Kung wala na akong Panginoon sa Ginoo nga magmalinaw gyud ang among pamilya sa akong mga anak sa tanang pamilya sa akong kapikas sa side sa akong bana o kanamo ng mga igsuon ng mga pag-imangkang tanan. Muna akong Panginoon sa Ginoo nga ang kalinaw sa pamilya mo gyud magpakigbabaw aron malipayon bisag walay daghang part. Salamat sir. Alright, blow the candle ma'am. Tayo pang kandila. Yay! Happy birthday! Once again! Clap, clap! Once again! Clap your hands, everybody! 1, 2, 3! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Alright, sige! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! One more time! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Alright, palakpakan naman natin! Alright, thank you so much, ma'am. Thank you so much, everyone. So, happy birthday once again. Okay, now, dili lang kay kanina ganito surprise. Since nanaon madalas ito nga, manayaw ta, alright? Okay na ninyo? Nami Dance Challenge. So, I hope na mag-participate ang tanan. Na, nakawa na ito, hawa. Agoy, di dyan mo kakaon ron. Ang dili mo sa'yo, di kakaon. Joke lang. Sige po, manayaw ta, okay ra. Sige, Dance Challenge. I-arrange natin eh, kwapalog po. Kanira mas dance. Sige na. Kuski. Sige po. Ready? Sige po. Kabilang. Kaya parang nindot tanawan sa video. Dari ma'am, ikaw ito nga, kadarita ito bang, kaya naman na itong video dari ha?
Okay, pastor na tayo. Dali na ba ha? Ready? Sige, bilang na. Go! Go! Ito na sa tao na. Yan ha? Ano ko sa yan? Sige, magin sir. Ano ka sir? Sige pa! Walang lagay ng performance. Sige na yung magpunta. Go! Final! Sir, final na sir! Here you go! Final round! Go! Last! Sige, alright, alam mo ka naman natin. Kaya basig may mo itong sinungaling, no? Sige naman ang final. Alright, thank you so much, everyone. Aba? Wala ka. Sigdi lang, friend. Sigdi lang, ma'am. Masa man? Kami masayaw, mi. Hala, nagpapalaban dyan ni Ron ba? Nga pang isa ka TikToker na rin. Katong ganina. Tuloy sayaw. So, once again, ma'am, happy birthday, no, everyone. Thank you so much. Grabe, dancer din dito ng Tibok. Bayabas, tama ba? Barangay Bayabas? Barangay ning Bayabas? Okay, Barangay Bayabas, Aurora sa Mahal del Sur. Grabe, dancer, man din mo tanan dari, ma'am. Ikaw ga train? Okay, so thank you so much. Feel na ko, prepare good money ba? Wala lang may kabalo. Kaya lumilong dyan mag-prepare. So once again, ma'am, happy birthday. Na-enjoy ka, ma'am? Grabe ka-happy mong celebration karon. Palakpakan natin ulit. Grabe, bisan kayo malipayon kami no nga nagmalipayon ang tanan sa imong pagsahulog si Mike sa sinta ka tuig. Mangutana mi karon sa imong ma'am, unsa man ang imuhang gibati sa surprise nga gihatag sa imong anak nga karon sa Taiwan. Hilak mo pud balik, ma'am. Joke lang. Dili na ko mahilak, sir. Oy. Kaya mo man na. Dayon. Asa imong gibati, ma'am, sa surprise? Sir, akong gibati sa kong surprise na kaingon ko nga sus may hinoon magsigig birthday kada adlaw. Sana birthday na lang araw-araw, no? Araw-araw og birthday sir, ginani man gani nga may mag-surprise nato. Kada adlaw po 30 mil, ma'am. Mahugdan tag luha sir, pero luha sa kalipay. Bitaw tinuod lang no ano naot unta na. Kaya akong anak, bisan sa layong dapit. Ako ngayon sa Ginoo nga tagaan gyud siya may panglawas. Pero din nga sa tanang higayon nga kami ni asalayo o sa mga kalisod nga among agian nahibaw man mi nga dili gyud siya mohikaw busa pangayoon ako sa Ginoo dai sa akong birthday nga ikaw na aman jud ka sa layo kay namo ang maing panglawas yun mo akong pangayoon sa Ginoo nimo para nimo diha dai sa layo kay nimo nahimutangan kinaon ka dai nga imong paningkamo magpadayon kay para usab sa maayo nimong kaugmaon kay dalaga para bangka ang taon layo pa tayo ang nag-anan kay kalibutan sa bola pa nagkaligid daw o ginapunta dahil nga imong madawat ang imong mga pasalamat gikan sa imong mga igsuon imong mga pag-umangkon sa mga gagmatoy pa imong mga iyaan imong mga uyuan bisan ang uban wala dinhi pero padangat nako dai ang among pasalamat nimo salamat kay dai sa imong buhat paghatag namo pagsuporta namo sa mga kalisod ug ilabi na nining adlaw
salamat sa wala na po damhang nga imong gibuhat sa imong inahan. Ug ginaot unta nga ang Ginoo mag-uban atong tanan labi na gyud nimo ug sa imong igsuon nga tuwa pud sa kagayan. So, salamat kay pud sa mga mga inyo bang nianggi karon sa balay? Bisita. Sir? Mga bisita ni mo. Oh, salamat guys mga bisita nga naabot diri dai nga mo nagpahigayon. Nga na-surprise kay ko. Ito mo naging kong luha dai sa buko kasabot sa mga bati tinuanay lang. Pero sa bintunganay sa mali ay kadakong kalipay ang akong nasaksihan. Sige sir, salamat ma'am. Salamat kayo sir ha. Salamat to kayo. Day, salamat kay Day. Usbon ako Day. Among pasalamat gikan sa may suon o gikan sa imong papa. Nga salamat jud kayo. Way kabutangan sa imong pasalamat nimo Day. Kami mag-ampo mi kanunay para sa imong kayuhan sa imong suon at sa layo. Daghang salamat. Ang mo mag-uban atong tanan labi na gud kadinyo. Salamat kay sir. Amen. Pero pa naman natin si Ma. Alright, sa dagang kay ma'am, grabe, general lang kung naging ang pagpasalamat ni ma'am. So nasahid ko nga, dili mahubit, di mayubit sa mga word, ma'am no? Bisan isa ka word, dili ma-explain sa unsang pagpasalamat ba, unsang nga word nga wingon tag thank you, di ba ma'am, sa imong kalipay nga nabati karon. So anyway, thank you so much everyone, especially kay Ma'am Malin nga nakakaroon sa Taiwan for choosing and trusting Everything Surprises. Sa mga wala pa ka-follow sa mong page, Everything Surprises po sa Facebook, okay? O sa YouTube. Okay ma'am, so once again, happy birthday. Nasayad ko nga, grabe jud ka kamalipayan karon ug ang tanan nagmalipayan sa pag-celebrate sa imong 60 ka tuig karon. So kami sa ma'am as nag-surprise, magpasalamaton kay dako sa iyong tibok pamilya no sa pagsalig sa paghatag salig kanamo nga para mahimo sad ning posible diri sa sa Bayabas sa Aurora Zamboanga del Sur. So daghang kayong salamat sa inyong tanan ug in behalf of Everything Surprises ma'am, nasa may declaration sa imong madlaw nga natawa na sayod ko ma'am nga ang kinabuhi nato itself grasya ka na sa Dios nga gihatag, di ba? So magkinabuhi lang ta nga magmalipayon, magmalinawon uban ang gugma o kalinaw o ang unity sa iyong tibuok pamilya. Nasayod ko nga mo nay desire nimo para sa pamilya nga maghiusa gid ang tanan nga puno sa gugma. Remember na ito kanunay ma'am nga dalaygon jud kayo ang Dios sa imong ikasaysimta ka tuig no. Dili tanan mabot og saysimta pero nasayod ko nga daghan pang birthday, daghan pang katuigan ang mabot sa imong kinabuhi. Yes po ma'am, uban ang imong tibuok pamilya. Okay? So nasayod ko nga grabe ang kalipay sab sa imong anak nga makita niya ni karon or ma-upload niya ni nga video or bisan naka-video call yata sila. Makita nila na happy ka, so happy sab sila nga nalipay kay ka sa ilahang gihimo. So ma'am, once again, happy birthday. Magpuyo nga magmalinawon, magmalipayon. And remember na to kanunay ma'am nga kining tanan nga wala na to gi-expect nga nabot sa tong kinabuhi. Bisan pa sa pagbati, bisan pa sa gugma nga imong nasinati karon, grasya nang ang pasinati sa Dios sa tumang tagusa. So once again po, happy 60th birthday. Greetings from Everything Surprises. Palakpakan naman natin. Ma'am, okay na, babay ka din tayo sa camera pa. Bye-bye ma'am. Thank you. Wow. Bye-bye. Alright. Thank you so much everyone. Bye-bye po.